Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po kita manghigala, dini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. So, kumusta naman ang ato ang mga listeners sa DWC, ang mga nagtana, so, follow usab sa ato ang Facebook page o nag-follow usab sa ato ang kanunay usab nga nagsunod sa mga programa sa teleradyo sa DYWC. Kumusta na no? Nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskays Panglawas niining kahaponon, niining kamuntuhon, walay ubo, walay sipon, walay hilanat, wala mang sakit ang tiyan, pero naginhawa pa. Importante mo na kayo nga naginhawa pa ta. So, kumusta naman mo mga higala? Ang atong mga misisis, kumusta na atong mga misisis? Ang ato ang mga mister din na, atong mga lulong, mga lola, no? Kumusta na? Nang hinaot kita nga okay ra mo, no? Ato di nga timbiyaon og happy birthday, no? Si Glenly Rose Imbalsado, no? Kumusta no? Ang ato ang mga birthday celebrants karong adlaw. Ako madala mahigala ako. Higala ka next time akong dadon tong mga intentions po dire. Aron pod nga ma-appeal pod nato sa ato ang pag-greet og happy birthday ang ato ang mga birthday celebrants no nga nagpamisa kagani ng buntag sa ato ang misa sa alas 5:45. Abi no ari kita mangigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan niining kamudtuhon. Hiswita, ang mga Hiswita aduna nay bag-ong Pilipino nga pangulo sa Asia Pacific region. Siya mao si Father Primitivo Viray, no? Si Father Primitivo Viray, no, mao ang bag-o ang pinakauna, no, nga Hiswita nga Pilipino nga nahimo nga kinang leader sa Asia Pacific region sa grupo sa mga Hiswita. No, ang Asia Pacific gilangkuban kini sa 17 ka mga nasod. Balita mga higala gikan sa Vatican, gidawat sa Vatican ni Pope Francis sa Vatican ang presidente sa Cuba nga mao si Diaz-Canel Bermudez, no? Nasayra nato nga ang kining Cuba, no? Presidente sa Cuba, usa kini komunista nga nasod, pero aduna ra gihapoy mga Katoliko. Nahala no, padayon ta, ara mo katingala mahigala nga dunay nag-aw-aw nga iro, no. Muna siya itong mga backup na higala. Abi no, ari kita sa ato ang kining Saint of the Day. Abi no, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Luis Gonzaga, or in English, Saint Aloysius Gonzaga. Kumusta di ang akong agaw din sa kining parokya sa Kalumbuyan, no? Ako ang agaw, no? Si Agaw Christian, no? Dorango, ato ang guwapito nga paryente mahigala. Agaw Gawix, kumusta ka na din na Gawix, okay? Abino ari kita sa ato ang Saint of the Day karon, si San Aloysius Gonzaga or San Luis Gonzaga. Abino kini si San Luis, taga Castiglione, Italy kini siya. No, niya destined to become military by his father, pero at the age of 9 si Aloysius may decide nga magpuyo sa kinabuhi nga Diyos nun, or kanang gitawag natong relihiyoso. Muna nga 9 to 10 years old pa, nagsunod na siya sa pagtulong na sa simbahan. Kini bitawng prayer, fasting, and works of charity. Muna 9 years old pa, 9 to 11 years old, nagsunod na siya. Bata pa sa kayo, 9 years old pa siya, nagsunod na siya. Hangtod nga, niabot siya sa 18 anyos, nga misulod na siya sa grupo sa mga Hiswita. No? O niya, matun pa, ang yang superior, ang ilahang apostolado ni Antong Tungura dito sa kining Roma, kabahin lagi sa mga na-hospital, kay doon na may plague. No? Pero matun pa, natakdan kini siya. Muna nga sa 23 anyos namatay na yung taong kini si San Aloysius Gonzaga. No, usa ka buutan nga sumusunod ni Kristo.
Okay? So karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Luis Gonzaga. Bueno, ari kita manghigala sa atuang catechesis. Okay, no? Bueno, ari kita sa mga pangutana, no? Dahil mga pangutana diri. No? Father, kini bitaw ay mga topic natin diri mahigala, ha? Why do we need Christian name? Why is it important to have a Christian name? Okay? Ngano man gyud nga mas maayo man gyud nga ang atuang pangalan ngalan gyud og Kristiyanos. Naming the child after a Christian saint or biblical hero is a concrete reminder for a child and everyone else that God is calling the child, no? Like his or her Christian namesake to holiness and in heaven. A Christian name concretely indicates that there is and is meant to be a connection and continuity between natural and supernatural life and between earthly and eternal life. At human level, on the first and most lasting, at human level, it is one of the first and most long-lasting gifts parents give to a child is a name. This is the way the child will generally be referred to for the rest of his or her life. The child will hear that name throughout repeatedly millions of times and of course in a lifetime. The choice of a name can have a profound impact on the child's development and self-identity. Uncommon names, the child will endure a lifetime of mispronunciation as well as having to repeat and spell out their names over and over again. Okay. So atong ipasabot ni akong gibasa may higala, ha. Ang paghatag o kining gitawag nato og Kristohanong ngalan sa usa ka tawo, binasi sa ngalan sa mga santo o binasi sa mga bayani sa Biblia, maoy usa ka timailhan nga ang bata and everyone else kita gitawag sa Dios parihos sa iyahang sangay to holiness and in heaven. Sa ato pagitawag kita, ato pa kung doon na kita pangalan nga iya sa mga santos o baka biblical hero, nagpasabot kini nga gitawag kita sa Dios sa magpuyo sa kinabuhi nga kanang gitawag nato og balaanon. A Christian name concretely indicates that there is and is meant to be a connection and continuity between natural and supernatural. Nga sa ato pa, kining atong pangalan mahigala, nagpasabot kini nga nga tipik kita, nga aduna kita koneksyon sa ordinaryong tao, sa atong pagka-ordinaryong tao lamang, ngadto sa kining gitawag nato dili ordinaryong kinabuhi dito sa langit. Nga sa ato pa, we are connected. Sa ato pa kung ang atong pangalan, ngalan og usa ka santos, nagpasabot ka na nga konektado kita sa langit. Ngano man tungod kay ang atong pangalan gikan man sa mga santos o baka biblical hero. And secondly, ang pangalan sa usa ka tawo aduna ni siya long-lasting effects ngadto sa bata. Dunay kini epekto sa bata kanang atong pangalan nga ihatag. Tungod kay mauman kanang ngalan nga itawag kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. Man dili gyud nato usbon kanang atong pangalan nga kana bitang gihatag kanato mao na gyud ato ang itawag sa bata. Doon may uban nga kanang nganlan og Richard, o niya pag anggaan og Butyok. Ang mahitabo na gyud hinuon Butyok na gyud hinuon ang iyahang pangalan imbis nga
aduna sa kining Christian name o King Richard ingon ni ana. Ang nahitabo na Hinuo nahimo na noon siyang butyok. Sa ito pa, dili gid ay maayo nga kun unsay atong hingalan sa bata, atong usub-usubon. No, mas maayo gyud nga mauna gyud na siya atong hingalan sa bata. Kung he is Michael gyud. No, aron nga ang maong pangalan, no, kay kanang maong pangalan mauna man gyud ang iyahang pangalan hangtod sa kahangturan. Unya, likayan gyud nato no matud pa diri uncommon names no kana bitawng Shanchik, Shanchuk, no? Ang mahitabo, the child will endure, no? Magantos ang bata, a lifetime of mispronunciation. Dili maong pagka-pronounce ang iyang pangalan, kay lisod makaing basahon. Kaya bitaw mga pangalan bitaw nga lisod kaing basahon, kay gihimo-himo rapos ginikanan ba, kay gisumpay-sumpay ang pangalan sa amahan o ginahan. No, na mahimo na hinuon nga kuan kanang butchakers usa na yan tyranners maglisod ta na kay di man na siya common, and of course matagbaw ng bata pag spell na pod og usog ipa-pray nako kanang magbunyag ko unya ngalan sa bata lisod kayo wag dili ba common, dili bitaw biblical nya dili kanang ngalan og santos, maglisod ko og sula, maglisod ko og pronounce. Unya nga ako na lang ipa-spell unya mga taga-babaw kay di mapug kay ka maong mo-spell di. Magpasagan ra man gyud. Magpasagan ra pod og ngalan-ngalan ilang bata nga ultimo ganin sila maglisod og spelling. So mo na mahitabo, no? Again, why do we need Christian name? Kinahanglan ba gyud nga atong ngalan ang atong bata o Kristiyano sa kuan? Daghaon kinahanglan gyud. Okay, klaro? Klaro ba? O, sige ha. So, din na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.